magpari na ako ngayo biya sa takog sign ato akong unang sign basta buwagan ko sa kong uyab magpari gyud ko kay katapusan na lang gining uyab wa man madayon tong duha ka uyab nga magminyo ta ko katapusan na lang gining uyab buwagan kay ko ani pari na gyud ko sus wa man gid hinuon ko buwagi perti naman hinuon among suura oy wa gyud ang akong gibuhat dili sign kung dili discernment pag ampo pagpangayo sa Ginoo og lamdag asa dapita ang iyang kabubuton usa ka tuig na kong pamalandong kuyog sa pipila ka mga pari ug obispo nga spiritual directors mo guide nako sa pagpamalandong maotoy akong gisunod hastang akong uyab ni sunod sa dato dili ang sign